Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, patok karong bag-o sa itong mga netizens kiniyang lain-lain nga mga gimmick kabahin sa kinabuhi sa usa ka maestra. Karong buntaga, mga kapuso, makauba nato siya social media influencer Danica Gokong. Good morning, Ma'am Danica. Hello po, good morning. Miss Danica Gokong. Thank you. Thank you so much, Teacher Danica, sa pag-join na mo karong buntaga. Ma'am, makalingaw kayo ng imong mga videos, daghan ang nahimuot gyud ang imong mga lain-lain nga mga gimmick, mga pasiaw. Nganong pagka-teacher man, ma'am, kinabuhi iso sa ka magtutudlo ang imong gi-focus ni imong mga vlogs? Actually, sir, no, makita man nato no ang mga maestra karon medyo na-stress gyud ron sa bagong pamaagi ron sa DepEd. Kunya, in a way, ako mga vlogs, at least makahatag mo lang kung gagmay na kalingaw sa ilaha. So within fact, nakita din ako ng mga comments, mabasa na ako, sir, na nag-enjoy sila, na wala din lang mga stress, ingan-ana. Baka happy kayo, sir. Mga kasagaran ini, ma'am, mga real life nga mga senaryo sab ang imo magipakita, ma'am. Unsa man base ni sa mga sa experience pud nimo, isip usa ka magtutudlo? Yes, sir. Oh, tanan gid, sir, dool gid na sa akong kasi mga na-experience din ako. Oo, ang uban ka ng mga advance na ko na possibilities na may tabo, sir, if ever mauni ang kuan ni nana. Ngano nag-teacher man ka, ma'am? Ay, dulu din ako kung mga maestra good sa una, sir. Labing lang paggugma sa kuha. Oo, and then pag ingon ako na, I want to be like them. Oh, yeah. So, karon na dyan, naitabo na yun siya. Anita, Teacher Dan, sa imong mga gimmick, sa imong mga vlogs, social media accounts, rakitera nga maestra, ma'am, doon na gyud ay mga magtutudlo, no, nga mahilig mamaligya? Yes, sir. Actually, ako, sir, kaya dili ko maligya kasi akong hosting. Kaya, based man to sa mga kauban ako o mga 100, sir, ba na, alipadi ko sila amoy kuan dili o ana mo sideline, sir. Ngano kuno, ma'am, ikaw na sa imo ning vlog mismo, nganong dagko magbag ni mga teachers, ma'am? Butangan ko man ang project, just papers, mga assignments, kailan pa man na, sir, nigabot sa balay. Pero ala gina, sir. Ingon ana di. Butangan sa tinda o ba na, char? Joke. Apil pa day tinda di ay. Madala gyud sa balay, ma'am, ang trabaho? Oh, sir, ay madala gid, sir, niya. Overtime pag sa balay kay, of course, na may mga lessons plan. Aton. Ma-fall kasi imong kaubang maestro? Dinadala na ni sir. Yes, sir, nato. Yes, sir, kanang na-attract ka, sir. Pwede lang ka natin concert, yung mauwaw ka, sir. Ay, sir. Naman pwede good, sir, na kanang kaya nga, lahi ba yung good kong kauban na nimo mo. Ano kay basing malahi ang treatment ni. Basta, sir, Murag nakilig, ma'am, ba? Tinuod gyud ni ma'am na agud ay ka-date nga co-teacher? Ay, wala ka date, sir. Ay, kaya matrak lang siguro, sir. Pwede gid literally fun. Doon na kay makalingaw nga katong murag pick up line, ma'am. Pwede mo i-repeat para namo katong kung willing baka makig-date og can you repeat it for us, ma'am, kay murag aligri kay ka paminawon adto. Kung tagaan sa chance makig-date og maestra. Asa man ko mo dadon. Abangi kong check. Pagka-aligri, doon na pa kay katong mga unsa pag-explain sa mga art classes, ma'am, nganong lisod man ni siya? Actually, labi nagbili dito ka into art, sir, niya. Basta elementary ka, sir, dapat tanan posible man nimong matudluan. O pares na ako na kuan itong sa music, sir. Honestly, matiyok kaya jud ka magtudlo og kanta, sir, niya. Ya, wa ko magdahom ni dagan sila nakarelate na matiyok dai sila. Sample sa kanta pwede? Pwede na, sir. Sige ka na, ma'am. Ready na. Ang bayan ko'y tanging ikaw. Dapat, sir, kung mukanta with feelings, gina siya, sir, para mas ma-feel sa mga listener.
Pilipinas kong mahal. Oh, so na siya gitawag og blending. Pagka-aligre, pag ganindot din kadaghan og makita nga mga tips ato mga kaigsoon na labi na mga teachers dia. Ma'am Dan, kung kinsay gusto mo follow sa imong social media accounts, unsa may asa man kanila makita sa mga netizens. Okay. So, hi, I invite you all to visit my page, Dan Vibes, and also my YouTube channel, Danieka Chicadora. Message lang For more videos po, funny videos po, makatuwa niyo. Aha. Message lang nimo Ma'am Dan to close this atong interview karong buntaga. Mensahe nimo sa mga nagtan-aw nato karon, mga teachers, mga students pod karong panahon na. Mag-amping ta pirmi, and smile lang good sa God, bahalag daghang problema. Ay nang pala di seryoso kay para di ka matiguang og sayo. Ayan lang, di ba? At ito lang naman ay goodbye. Thank you so much ang trending teacher, si Teacher Danica Gokong gikan sa Liloan dinhi sa Subo. Thank you. Thank you so much, Sir Nito. Thank you.